Hi guys, welcome to my vlog. Pagutan ko para panihapon. Kung ako anong kilid-kilid at mga tinanong na ginagmay, sibuyas dahon. Or madali anong kilid. Kaysa mamalit sa merkado nga, kuan. Susunod ba niyo mga ito yung mga lagan po. Gasa ko, tuasad, susunod. Hi, ito ay magluto taro para panihapon. Sipot ra mo diri ha, bantay mas kilid-kilid. Kuha niya itong mga tanong diri. Kuha na ito na itong kamunggay nga. Bago pang katanong, 3 weeks pa ni tanong. Naku, nautana na. Imagine mo na. Kaysa pagpalit sa merkado, 5 baling kamaya. Hinara ko mga ingredients. Batong, kalabasa, ahos, syempre diwala ang pag-uong. Wala ko tayo lubig, coconut milk, ratong gamiton. Hipon, 1/4. Kamunggay nga itong kinuha sa kilid-kilid. Sibuyas dahon. Karon magpainit ako mantika para sahon na to ang aray dito na paso da. By the way guys, mamalihog ang yung pag-subscribe sa akong YouTube channel, Kiki Channel TV, para lang sa akong kaugmaon. Wala na kaugmaon siya sa chargot. Tawag mantika, wala na yung mantika rin, pero okay na okay, para naman nag-cholesterol ba. Guys, please subscribe my YouTube channel. Kana ra gyud akong ihangyo kaninyo. Karon ato na ilunod ang init na ng mantikaan Pwede na natin ang inyong kalay hinahinay ra para di kay masunog ba. Pag magluto mo, ilunod ito ang kaning siyempre unahon na ito ang ahos. Ayun, pagka medyo pula-pula na siya, pula-pula nga manimahong ahos. Kaya dipinihan nyo, inyong sunugon ba pagayo or medyo puan ra pula-pula na manimahong ahos na ba. Sunod niyo ang sibuyas. Medyo dili ra po siya sunog kayo. Kaya naman ra ang lamig ko sa sakto ra ba, dili siya sunog, dili po siya sakto ra ang kuan. Pagka luto sa sibuyas. Ilunod na ang bagoong para mamilit sa sibuyas ang kalami sa bagoong ba. Bagoong mapalit naman na sa kwan mga department store. Kung may kwartar ka, barato na siya. O may kwartar, mahal din na. Mapalit yun, may gamay, katulan dako. Dugay mahurot. Basta okay lang, magamit rin po ito sunod. Okay, sunod na ito ang kwan, pasayan. Ato na siya papula-pulahon ng pasayan kaya kung magpula-pula na siya, ato na siyang panon balhinon kaya malata mugod siya. Huwag mo padugayan sa kalayo sa init. Hindi pula-pula na itong pasayan. Pwede ato sa nang isit aside. Saan ito isit aside. Yan na natin yung lunod. Hapit na ka ng malata na ang kalabasa. Hindi na mo kubalong storya Saan gutom mo kaya ko. Pag kumananig habwa ng pasayan na ito set aside ng pasayan sa ay na ito yung lunod ang kuwan. Yan yung kalabasa palinaw sa mata. Ito saan siya pambutalan. Kayo-kayon na o kayo-kayon para ma-absorb ang bagoong sa kalabasa. Kaning luto, first time ko na ako ning pagkaluto aning nani nga kwan, nino. And after 2 minutes atong takluban, bukalan sa nato kadiyot. Bukal na. And luto na to ang cocoa milk. Gatas sa gata nga imported. Wala may lube. Kapoy mga kagod. Huwag kaguran. Wala kahulaman kaguran din Kayon o kayon. Pabukalan na to mga 5 minutes. After 5 minutes, ilunod na to ang batong or balatong sa mga sa Negros.
Pabukalan na to na balatong or batong 5 minutes gihapon. Aron malata sa gamay. Kani nga minaw nakita na ko ni sa Facebook, sige ko scroll nakita man ako na galuto ani. Murag lami man kayo. Mo sa niya akong gisunod na kog luto ron. Try na to lami bagyo to. Dayon atong isunod tong pasayan nga gisatasay ganiha para ma-absorb ko ang gata sa pasayan. Murag lami gini pag lami gining lutuan ni kay humot man kaya alis nga pa lang humot ah. Gutom ko pagayo. Pabukalan na to mga 10 minutes para igugid siya ang gata igugid siya medyo hubas-hubas ba ma-absorb sa pasayan sa mga utan. Kung kalamian na baho pa lang ulam na. Ay yahak namatay ang kalayo namatay. Karon pwede na nato timplahan. Asin na akong ibutang guys. Katong kay parat naman tong bagoong ibutangan niya kanira nga ang gata. Tamis-tamis naman. Asin ra ako sa asin ra akong idungag. Kung ka man magluto, dipindi na ninyo. Butangan mo niyo mga magic sarap. Dipindi na ninyo. Pero na lang kamunggay. Kaya ready na ni siya, ready to eat na ni siya. Wala na ako butangi og black pepper or katong sa to. Okay, mo ganahan baho man to, ganahan. Kayon gamay ang kamunggay para masagol dito tanan sa sabaw. Muta. So karon pwede na nato ning haunon. Isit aside. Kuha nag bowl servings bowl na di ba. Okay, ayan na, alam na kayo. Tapos onion ring onions. Alright, that's it. Gutom na kayo. Guys, mga una ta guys. Gutom na gyud ko as in super gutom, super kalamin sa akong giluto. Guys, sali na mga una ta. Tanaw ra mo diha. Abi. Tanaw mo guys ha, magkaos ako.
No, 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 no. Salamat sa pagtanaw guys. Hinaot na busog mo nang naglantaw sa kuha. See you next vlog soon.